karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balag Tigi. Ikatrisi sa lang mga adlaw. Iugbo ko na kining Santo Kristo nga pinabali. Nabali na ang Santo Kristo. Ihatag ko kanimo si Laura. Apan buligi ko sa akong tinguha nga maako ang tanang bahandi nagipanag-iya ni Aqualos nga anaa sa ilawom sa dagat. Ang mga imahin sa mga santos naghilak og dugo. Sa ato pa mulampos ko. Uy, unsa ron? May naniid nako. Tago diiran, tago pasalipod. Ay iwan ang lubot, bahalag makita mo lubot, ali pakita mo naong. Pasalipod ning aparador day. Uy, Pasalipod. lagi ay natago Natago na ni. Kinsa na? ay murag nagpaingon man Ay sa atong ay. kalimutangan Masakpan tayo ni. Ginoo, marag masakpan mi Ginoo. Masakpan tayo na ni itan niya irang, wa na. doon na lang Ginoo. siya ay wasay doon na lang siya wasay Magpa-iring-iring ko. Nyaw! Nyaw! Ay, Nyaw! Gibalda mas iring ang akong gimbuhaton. Meow! Amaw! Ala, maayo ka gibalik sa iyang aki wasay Ay, nada! Ay, kayawan ako ay nada kita. Wah, nibalik na sa siyang kwarto. Nibalik na Ginoo. wasay kuyawan ay anang Lucio ay Oh. iya mang giubok ang Santo Cristo nga pinabali Ha? unsa man kana siya no Antikriste. Uy, unsa Antikriste? Unsa Antikriste lang? Wa ka na lang wasay. Ha? Wa ka kaila ana. Antikriste? Wa ka kahibaw ana. Kriste. Ay, kana badik mo to o sa gahom sa Ginoo. Ay. Giminusan siya sa abilidad sa labaw tang makagagahom. Ginoo, gabaan na. Og adto siya simba sa daotan. Gabaan, Adto gabaan na. mo simba sa yawa. Gabaan na! Naputol na lang hinuon ang akong ritual kaganiha. Ipadayon ko kini. Sangpiton ko na ang akong ginuong itom, sungayan ug ikugan. Akong ginuong yawa, aduna ako'y irigalo kanimong kalag. Ako siyang ihalad kanimo ug ihatag usab kanako ang akong pangayoon nga buhion mo pagbalik ang dugay ng namatay kong asawa ug anak. Tungga nga akong giampo kanimo, agawon kong demonyo. Tungga! Malimbat man akong malibod din ni wasay ay. Ang imo rin malhibo na limbaw na irang. Unsa? Ang imo rin malhibo. Dili malhibo lang na limbaw ta kuning napita. Day, tanan gina kong buhok. Buhok sa ibabaw, buhok sa akong panit, apil ang buhok sa akong ilok, ug balhibos tunga-tunga, day. Tanang balhibo. Tarong dia ay wasay. Nagtarong lagi ko, day. Ay, kangil ade anang Lucio. Ay, Oh. makita di ko wasay. Oh, ako sab kakita gyud ko day. Dautan to si Madam Elastika. Murag kini siya misamot. Nagambo siya. Unya gikuha niya ang Santo Cristo og giugbok. Ay, Ginoo! Kasi nakakita ko no, ang mga imaheng mga santos ba. Ingon sa nito ang luha. Oh. Ug dugo ba ya ang mga luha ni Inuwasay? O bitaw, ang yang luha, pwede himoong dugo-dugo. Aba, ya, oy, wasay, kita ay. ako rang.
ungo man kanis losyo rang. Ay, kaliwat kanin silang was nga. Was nga. Wasay, Hala, ato kang inon di ay si Day Laura ug si Dong James. Ha, maayo pa. aron makabiya na ta dinhi ay. Kulbaan man sa ta dinhi dapita. Tana de, pero muhala ko day, muhala ko daghan ha. Muhala ko. Hala. Wasay mo. Ay. Wasay. Tirang. Los, ikaw ni Los. Tingog ko ng usap aron, mahibaw ming ikaw ba ginalos. Los! Aring ako walos, niya malagita sangko sa langgipuyan ni Laura. Ha? Pabuton ta sila din hitiking. Dito ta tingo nga. Nakaw kang mabalik pa to sila din nga madlok man silang kupit. Tuod, Dito tingo nga. wa man di sila mahibaw na patay ko na si Kupit. Dito tingo nga. Huwag nakakita sila na kung niabot din Gilikayan ko ni Laura. Ug sakto ka, tiking. Sakto ko! Nakatsamba ka, tiking. Ano nagsatsamba? Ha? Samal! Sakto man ka ako! Itsamba ra! Ha? Ayan lang saba. Tsampa ra tong imuha. Dali na. Dito tingo nga. Asa man sa to? Laura, wala mo ko makakita na ni Wasay. Ako sab, ganinara kong nangita nila ni nang tirang og naywasay. Wa ko makakita nila. Hai makaha sila. Mami, Dad, ako makakita lang na naitirang Tatay Wasay. Hai makasilas nang tirang og naywasay. Nga naman ni Wasay, ay, nga naman taon. Ambot o gano'n ambot lang. Pag ko kayo mo, hala! Nga nung naingon man tayo ni. Dapat nila. Gigapos ng duha, muhala kong maayo be. Hilog Pusla man lagi. Hala! Nga, unsa man ning atong nahimutangan, ay Wasay. Kaya mong kuan rang. Ako may kaya mong kuan. Hala! Gino! Gino! Ay, Ano man Gino? si Los yung Wasay. Ay, nga naman ni Los, ha? Los! Nga no ni Los. Los! Nga naman ni nga imo man mangigapos. Paglos! Ayo! Kay nahibaw ka nga ako ang nagkapos ninyo. Uy, ang dagway biyan ni mo, Los! Nga naman ang imong agta nga may mitubo man ang sungay doha ka buhok. Hala! Ang dagway! Nahibaw ko oy. Ang naong Gino! Wa pa ko tugkig sungay wasay. Ang naong Ikaw Gino! gyud. Naong Gino! Ay, Wasay. Apalikalipay ko nga tugkan kog sungay wasay. Uy! Ikalipay kong mahimo kong demonyo. Ay, isaas, Ginoo ka. No. Wasab ka mahadlok do nga bisulti, anak, no? Ma. Nagisgot ka man ng mademonyo ka. Ma. Hay, tangtangi mi sa mong gapos, dire. yeah. Tangtangi mi. Nga nung ginapos naman mi, dire. Ay, Bayan, ikaw tingnan mo, maginagdana mga mo din, ba? Kay ikaw may katapos ang among gikasulti, gani, ha? Dili ko kamubuhian. Nga naman! Tungod kay nahibaw kong mutugan mo ni Laura sa inyong nakita Ay, kaganiha. natural, ay, mutog-an, gud me. Di, gud to maayo ang among nakita. Ato ni, Los. O sa lagi, los na los. Ayong dubliha. Los yun man ka. Oh, los yun. Ay, los. Ngano? Wasay. Ngano imong tong gihimo? Ha? Si kibot-kibot imong baba. Unya, mukay kag agik-ek. Og dayon, imong giugso kang pinatuan ang Santo Cristo. Ngano ka? Ha? Ha? Ikasat. Ikaw ba? Ay, Pataka ka man lang. Katabian ba ninyong duha? Uy, siya ba? Gamay ra kaayo kog gitabi. Pero kamo, daghan na kaayo. Magbuot man ka. Palayason ti ka dinero. Wasay, ayaw. Boheme din Boheme. Ay, may gaposa. Boheme Oh, din no, eh, ay. Iphanti ka, ha? Ono, dos. Ako gaduda na ko nimo. Wasay. Gaduda ko nimong bayot ka. Ono, na. Ay, ala, ay, wasay. Aray! Ay. Kisagpa ko, Gino! Hay! Ta ka, Gino! Ha, hay nga nung imo Ah, hay nga nung gisagpa man na nimong akong Kisagpa tana. ko! Hoy! Unsa may tinguhan nimo namo? Ha? Dautan gid ay ka, Los! Ada. Ayaw nagsiglos, sigpaon na sigpaana ron. Los, unsa may mo tuyo namo? Unsa imong tuyo namo? Hoy. May dautan kang tuyo namo, ha? Tubag, Los! Wa unta mo'y labot kay mga pakapin raman mo. Ay, alam mo na. Wa unta ko'y daotang tumong ninyong duha.
Yahan. Apan kay gaapil-apil man mo. Kapin na ito, day. Nang hilabot Oh, man mo, nagkikay naniid man mo nako, Pagkapin. aw iapil ta mo. Iapil ta mo sugnod sa impyerno. Ay, Unsa? unsa? Bisag pagkapin na me, apil me. Naglagot naman ko. Unsa man Si ay. Laura lang unta ang akong tuyo ug wa unta mo'y labot kay pakapin ra mo. Pagkapin na ito, Inday day. Laura de Sab. Paborot. Nga no man gyud ha. Mulatag Yun na pa, bunot-bunot. yun na pa hilom na gudya wasay. Ay. Ikaw tingali si Aqualos na. Bitaw! Bitaw no! Ikaw tinggal sa Aqualos no! Hala! Muhala ko katulo ha! Sige, Okay na! watay. Hala! Ikaw di ay si Aqualos! Ikan sa David na! Ikaw day! Tingog day lang! Muhala! Hala day! Hala! Hala! Hala. Ikaw yun si Aqualos, unsa? Hala. Niingon ka sa una. Ingon ka sa una ni Inday Laura nga nagtakuban si Aqualos. Ay nagpasulti aday! Sa ato pa ikaw ra ang buot ipasabot sa imong gisulti. Biraday, ay nagpasulti, Ikaw si ah. Aqualos Ay o nagpatubag, ah. nagtakuban ka. Hilom! Ay, ay. Hilom mga pakapin! Mga paborot! Oy, Paburat. Dili ako si Aqualos! Dili! Kung mauna. Pagkadayon, ay pasulti agad. Naghandang nagtiguan sa kalaotan ni Inday Laura. Wa gyud James. Wa gyud sila. Kumo. Hain ba ka? Hain ba ka doon katiguang? Mami, Dad, wa ka sila mo pauli sa karaang mansyon? Unsa? Imposible ka nag-ingon mo, anak. Mananghid unta sila na mo ni mami mo. Ikaduha sab, mahadlok sila mo balik dito. Kaya tinggal katuwa pa dito si Dayan. Oh, husto. Oh, ngano James? Husto. Sa atong pagbiya sa karaang mansyon, nakita ta sila si Aki o iyang kauban na nagsingot. Wa ka sila maapil pagpatay ni Dayan. Oh, Sinang tirang og diwasay. Imposible mo balik sila dito sa karaang mansyon tungod ni Dayan. Karong taod-taod, mungit-ngit na ang palibot. Ayaw na kamo diya sa gawas. Sud na mo diri. Og isira na ka ng dakong pultahan. Dali na kamo. Noy. gusto, sinilusyo, pangutan unta siya. Basi nakakita siya nila ninong tirang og diniwasay. Wa man sab ko makabantay nila, Laura. Tibo kapon ko dito sa sud sa akong kwarto. Kun mao, hain man ka ang duha. Dali, sunod na ko. Si James, tawgon ko una. Ikaw na lang, Laura. Giingnan ko ra ba ang imong bana nga siya na'y mag-asikaso sa atong panihapon kay hapit na musahop ang adlaw. Way laing makahikay kay wa man ang duruha. Unsa? Oh. Noy? Nahibaw ka na daing daan nga. Ngawa sila sinang tirang ug naywasay? Karon pa lang gani kong nisulti ni mo ni Lucio. Dili ba? Kuan, nahibaw na ko. Kay nanguta naman ako ang imong anak kaganiya. Ug misulti sab siya nako nga nangita mo ni tirang ug niwasay. As kampuang nasipiyat ang akong papa. Kung gusto kang mahibaw kung asa sila, dali, kuyog ka nako. May tan-ahon ta, aron atong mahibawan kung hain si tirang ug wasay. O kumustahon ta usab ang inyong giingon nga babay nga nahimong kasag. Dali, Laura. Sunod na ako. Ato siya nahimtan sa iyang bulang kristal. Anaa, nihayag na ang bulang kristal. Nagpasabot nga hatagan na kita sa tubag sa atong gipangutana. Ni Lucio, manong nasika ang imong mga mata? Unsa imong nakita sa bulang kristal? Sultihi ko, Noy. Sultihi ko! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!